Hello, magandang gabi, sir. Yes, ma'am. Pwede ka nang na makisuyo may kaya na ako niya galibot-libot nga tao sa balay ni Ariston Burato. Asa na tapit, ma'am? Sa puti, putlong kam. Sige, ma'am. Kisa tuwang kang Ariston, ibabaw sa barangay ni ay kanang balay ni Captain. naiga tuwa dito. Oo, na mga tiguang may nabiling grado mga body raw, mga tiguang za nagpanik sila kay na ako niya galibot-libot sa balay. Kisa dito nito, ma'am? Ijan ning anak dahil sa Valencia si Flordelisa Burato. Valencia na bukol na? Pero kita kami ra may nay pangtawag pud ka umpo sila pangtawag adto. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Okay, salamat. Hi guys, good morning. Karon day guys, luto day ko og sardinas. Namo koy daang kapajas nga sus padong na day mahinog ang purpose sa kapajas ha tangkay ni. Utanon nun kay na yelo-yelo naman. So sayang man po dya. Hala mga abot ang sardinas. Nahiwari ko panangkot ami sibuyas nga buwa, gamang sibuyas. Kaning dahonan. So, dala guys, nagkuhan ako, nagbutang ako og mantika. Gamay ray mantika guys, kailasit po doon. Nagkaroon niyo mantika, gamay itong ahos. So, nang gikuhan, kanang nay gisahan sa anahon na kapajas. Kanin matanin ng kapajasan, kay ako lang mananaan, masagulan ng sardinas. So, dala nagahang ahos. Naning ilunod kang kaaptawad ning kapajas nga man naghiwa. Napatanaw rin siya paghiwa guys. Kay agkatunga hapong kanon kay kamis-tamis na lagi kay kuan na katong kapajas bitos bahay. Katong ana ka nakajugbunga. Notoy ang gikuan ko ha unja. Danag punuan pud sa sibuyas nga dahonan may ang gisa. So nana nagbanbaw na gahong ahos. Kumot ka guys, buwangan dyan yung house of piton ng umot man. Na, pati sibuyas nga kuhan dyan. Diyan na agahon kapajas nga padong naging mahinog. Pero lamit pa siya guys, maduino ni kay tagas-tamis ni. Kay padong naman mahinog. Ingani na paghiwa guys, kay dapit sa may liso, anong kanin kay pagubtog na to kanin kay kuhan man ka ng hinog na dyan. Baka naging kapajas, wala mo na mataganaw ka rin na paghiwa. Pagpakpak lang guys, kayo ko pa daw cellphone. So parang ako nakalahan ng videoan yung ibuhat. So, yan, nagisan palutuon sa dyan na ayan na ibitang kuhan ka lang na ay sardinas. Kaya mo ni ang sardinas na kanang gidig mo. Bawa ka buong ko ng senyorita ng sardinas. So na yun dyan, sinigumukong ka ni kapajas. Yan So, tinitirawan mo na kumanog na iba. So, yan o kamay. Kaya arong maluto ang tarong kapatas na iman sa guys. Mabansin ni Paris, kapatas ng sardinas or kanang sa YouTube, sardinas food. Pare-pare nga rin sila iksuon ba. So, kaning putahi lugay nagsupugo ang kalutunan guys. Alam mo dyan nga naan kay takan magsardinas dari padagan mas imem mga dilatagi sa Cebu. So mao na nga nahanaan nga lutoon batana o kuan kapayas. Ito guys, kuan. Luto di ko og ginamit bataran og. So guys, giniling diyan ni butangan sa black beans at sang ipako gamay guys kaya arong magawas sa mantika. Diyan di na mantikaan guys, butangan na sa panakot og black beans.
Diyan na. Murag na gahi-gahi na gamay. Pagtawdahan na isang tanong bahos. Gamay nga sibuyas. Diyan, ilulod na doon ang black beans. Na page na. Diyan guys, karon hada mong updatean po sa kanang building nga gipagawa na sa likod. Karing building CNMM. So, tanawin mo na ron guys. So, hapit na sila nakahuman. Kanang finishing na sila. Tuwa na sila sud. Hapit na po na finish na sud. So, tanawin mo na karon guys. Kumawa na ilang gibuhat sa mga tao. So, nga din yung magsudan guys. Hapit na mga trabante na rin sudan na. So, katungutan, ganaran po sila gutan. So, tanawan naman rin dyan guys. So, dun sa na ilang kanang update sa ilang trabaho. So, 5 na naman din sila katao. Kaya, nag-timo depot sila o tungtunganan sa kuhaan ka ng tangki. Ito na nagtubig. Diyan mo na ni guys na nagmatagahos. Ha? A few moments later. Hi guys! Mga na dahil ni guys. Sumana sila pinisim yung gagawin dyan. Ang kwarto. Dito dyan ang dari. Pwede dari magdoon-doon di ay. Magdoon dari. Di kas galing nga. Para na di. Kas galing ang doon na. Guys. Dua kadlaw na nilang pinising dani. Awin katulog di ay. So muna ni. CR. Hindi ang kari. Mga naman di dari kami na may kuha na. Ang kari pa. Guys. Kaya, Dek? Masa nga? Gas-gas ni, kapag-agad ah. Pinangga naman namin sa mga paypag. Kaya lagi na bangi, Kil. Ano ko rin marpas, Kil? Kasi sangit rin ang konji. Ito magkasakit na isip ng gamay. Ikaw sa asa. Samin. Bira, boss. Wala ba. Ano naman landong, Ji? Ay, kung sa'yo nakasabit, no? Huwag kayo, kawat dyan na. Suto, hindi na yung motor dyan. Guys, lagi mo sila itong likod o tungtunganan. Kaning tubig na. Nakiyama na. Guys, masong gabi guys. Karon di ay nawag di ko pulis kay nako ni katingalad ang taos bahay galibot-libot so nga taranta sila karon ako'y manawag pulis status Alicia kay wala gi signal to sa among lugar. So di po sila katawag. Police Station, good evening. Hello, masang gabi, sir. Yes, ma'am. Pwede ka nang na makisuyo may kay na ako ni galibot-libot nga tao sa balay ni Ariston Borato.
Asa na dapit, ma'am? Sa puti, putlong kam. Sige, ma'am. Kisa tuwangkang. Ariston, ibabaw sa barangay ni, ay, kanang balay ni Captain. Naiga, kuha dito. Oo, na, mga tigong, may nabiling ko na ito, mga baji raw, mga tigong, nagpanik sila, kaya na ako niya galibot-libot sa balay. Kisa dito nito, ma'am? Iyan ni anak dahil sa Valencia si Flordelisa Borato. Valencia na bukol na. Oh, pero kita kami ra may nay pangtawag pud ka, umpo sila pangtawag adto. Sige, ma'am, sige, ma'am. Okay, salamat. Nana, kadaw na! Anang gingan nga naitaw na nagalipot-libot sa bay. Itawag ko sa pulis Alicia. Ada pa sa kay pulis Alicia. Dani sa Marhe. Paduong na ko no. Lo, saan kay? Itawag na ko sa ate ko rin. Ha, nagan sa man din ang tao diha. Ano kay ba man magtao na? Pulis lagi ang gitawagan. Mato ng pulis kay basig datang tao na. Itawag pa ng kapitan nganong kuan man nganong nakay ba man magtao. Nakakita di mo kuan, nakakita di mo tao. Ha? Ada na mo pangabre, Ansa? Ha? Dari, masabdan mo istorya? Wa mo si kagiro? Na, capi ka. Di madenggan. Ajaw mo kagawas. Nakakita mo sa nina? Blow sa nina? Ah, nag-jacket? Naka-jacket? Putol-putol man. Hala, kamo ka diha sa Jumo og Panara. Alas City pa Manara na mo di mo magsuri-suroy kay naidagang kakuanon dari gilis Valencia. Na magaligwante dari. Najitaw. Hala gazid. Macho kinasara ni mo portahan. Nara na des. Nakabot sa pulis wala na diha. Minsan tanggit sa gininit. Kaya basig demonyo. Mudas dasar pagsara. Hala. Datang tutup tau. Kita begitu kay wala man ilang sa portahan o man ang masarado. Hala gazid biskut. Ug na polis dana, iingon na ninjo kay na.
Delikado na. Ganina, mga kuan. Doon na naman lagi, nanay polis? Di man ba? Di laki man. Tagipot man. Laki habog man. Di laki habog. Bisilin. Ay, magmagani. Kasi customer niya. Kaya nga, nanay, polis siguro. Tanod. Ano ang pa? Bisilin mo eh. Eh, Hindi ba ka makasang sunod yung mag-liya? Hindi mo ito. Hindi ito. Ha? That is me. That's it. That's a baby. kisa malanay tanod diha, o polis? Hoy, narabay polis. Itawag na kog polis. Ako ning tawag polis. Tawag na kog polis. Nagagawa ba ang katabang dami? Anong kasaban man mo nga naman kay tao tinari? Nga namos polis na itaw resportahan. Paano maging panahon? Polis ako pa nga alerto sa kog tawag. Pero ay pag-search na ng police station. Milo, kasi sa panahon to, bata mi. Yes, siguro lang nagdara ko signal. Adi tayo makakontak. Baga ni, nga ko aning tawag ko na dyan, bawa pa man maabot siguro ang polis na, anak pakabot ang polis ko na. Atong guys, ang kulo ya. Pero ang nabi, tarik ka. Gamay ka. Ano gana kaya habog na? Lawan sa dito. Sino naman? Nadag lagi na, kaya dira ning pagsinggit pa nila. Kaning sud, di nukunos ba? So padong sud. Kaya kanan. Pagsinggit lang ni tao, ning das-das sinog tao, masuli kaya nasara ni tirig dali. Hindi daw tantong tao. Kayo, tao pa tong di, mahadug tong madagan to na to ituzo. Mo lagi, mao na. Bang na ka na nang maot nga tao. Butang na nila. Kalit sila ko nun, palibasin na. Ang sa may naibawa na wag-wani silingan na to. Na. Oh, kasi sila siya kayo kuno pagkatog. Baka makagtail? Ha? Pulis may ang gitawgan. Pulis ang gitawgan. Ning tawag kog pulis. Ning tawag na gali ko pag-ingangay sa ning tawag ko na. So nga. Sige, ipalopra naman. Ning tawag siya tong pulis. Update ko pag-ingin pagkuan dito kog tawag ako pa. Akbay pulis dali ala. Di ako lang siguro nanawag sa kapitan. Pulis lagi yan. Dali ami pag-ingin nila. Di sa tawag. Ha? Wala ning dagan na to. Di jagas dito kasawang Junjon. Ah, di laki na. Paamping sa muna. Diyan mong pangabrin na eh. Ah, sige na. Amping mo. Nang kuno nakitang tiri taas na akong tiil,